everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugat. Gusto ko mag-abot ng among daan ni Mr. Carpio. Alang sa unsa pa man. Aron sa ingon, mahunong na ang pagdamay sa among mga pangan. Usa lang ang muparog ka na. Siya ba o ako? Herbert. Di ba angay lang nga mahitabo ka na ara? Herbert. Oh. Ngano ka man? Ingon sumipati kagabalisa. Ug ganong di man. Tingaling ni atong panahon nga nagumon pa kayo ko sa mong bisyo. Ingon sa wa ko'y kahadlok nga moatubang ni ini. Pero karon, kibati ko na ang kahadlok. Tungod kay may anak na kita, Herbert. Ara? Mao nga kun mahimo, manago ta kutob sa atong mahimo. Ug nagtuo ka bang magmalinaw na kita? Ngano? Si Mr. Carpio, nahibaw sa matuod kong pagkatao. Kung diin ko niya kuha. Herbert. Dili ka may tabo nga. Ibutyag niya ang tanan. Ug kung may tabo ka na, kung si may tabo, dali ka na ako. Kinuo ko. Oh. Nakasangpit ka ng Ginoo. Herbert. First time. Pero sa panahon nga nasud ko sa inyong kalihukan, karon pa ko nagkabati. Uniya itong mga panahon na huwag ko magkadungog kalimong imisangpit kang Ginoo. Herbert. Busa pa rin kamutan ako. Total, aniya na. Hugaw na kining ako makamutara. Lakip na ang akong kalak. Ayaw paghilak. Nga mo hilak ka man? Sorry. Pero di ko lang kalikayan. Kung sila man ang utok sa pagpakatap sa kumpangan ng perting kobrang. Pues, klaro kayo nga may dautan silang plano para kanako. Herbert. Usabot may pasabot na bigong. Ha? Dunay ni Suki sa akong sakop. Yes, amigo. Bawaray ako pagtuo kay way naghibo og operasyon ni atong usa nibok ka tao. Ug kanong natibi. Ha? Ug ano man yun, nang gisuwat man ang imong pangan, ibabaw sa patay ni lawas ni kulot. Nasa ato pa, dunay tao nga gusto babutyag ang imong pangan aron malambigit sa kalihukan ni kulot. Kinsa kaha sa tao nimo ang imong gituhuan nga makahimo sa pagtraitor ni imo, Mr. Carpio. Salamat sa idea. Di mong gipabati dali ka nako. Okay, bye. Akong tao ang ni traitor o gustong buguba sa akong pagkatao. Kinsa man siya? Taugod ko nga akong mga sinaligan. Ni salig ko ninyo. Pero ang pangutana, kung kinsa kaninyo ang gusto mo puli sa akong posisyon. Bossing. Ngano good town? Gusto ba kamong magpadayon ng atong kalihukan? Ngano di? Pero, dapat una nga magpalamig. Tungod kay hindi tumaw na ang akong pangan. Dapat lang. Okay. Sulti mo! Kinsa sa inyong mga sakop
piniluib nako. Oh, same. Doon na kasi. Kung doon na mo'y namatikdan nga kusog nga mag-video ke, kung kinsa ang balibuon og dila sa inyong mga sakop, sultigo, agad ganti na yun. Maring kamutan lang sa. Nga mailhan na mo. Amang pagkataon din sa. Kinahanglan yun. Ano yan? Yung baso. Salamat. Hapit na lang mahurot na kong bino pero hangtod karon wa pa ko batian nga nahubog ko. Ang kaon, amo, bossing. Oh. Ano? Ano doon ka? Nalimot ka ako nag-ipis. Oh. Sorry. Aminin mo sa imang mga problema, amo, agaon, bossing. Manakwadyo ka mangutanan na ako kung doon na ba ko ikatampo, masulban. Ha? Unsa? Kung ako'y pangutanon ni mo, may ikatampo akong ideya. Unsa? Unano? May ikatampo kong ideya. Unsa man lagi sulti? Ako nagpanita magyaw ko ninyo. Wadyo ko musalga sa inyong mga panagsabot. Pero sa imong problema karon nagtuo ko, na marang makatampo ko nini. Ay sulti lagi! Duklon tarong ka na? Ay, inom sa, amo, inom sa. Relax. Nibaw ko. Sa abilidad niya itong kulot. Diba? Si kulot may nagpasiyog da. Sa pagkuba sa ngan sa tao, diba? No? Unsa lagi buot mong ipasabot? May sukutan taman ni may istorya taman ni. Pasakalye. Sa pagbiyan niya itong tisoy, mandirigma. Ni nagdana sa pangan nga Berting Cobra. Kinsa man ang nagkuba sa pangan ni Berting Cobra. Di ba si kulot? Unsa? Nagpaminaw ako sa inyong sabot. Di ba? Si kulot ang utok ni nga mo ipakalat nga bisag nahunong na si Berting Cobra sa kalihukan. Pero si kulot may agresibo nga gupon ang pangan ni Berting Cobra. Dili ba? Husto ka. May tama ako. Kung si kulot man ang naguba ni Berting Cobra, wa ba sa kay posibilidad nga si Berting Cobra nahibaw sa gibuhat ni kulot o nanimaos kini. Unano? Look at me. Mubo ra kini ang hotel. Gamay ra kay suding ako oo. Pero malantip hait ang panguto ko. Ang buot mong ipasabot nga si... Posibleng nga si Berting Cobra mo'y nitipi kang kulot. Nga ni Maus, aron singon. Mapagkang ang pada sa pangan nga Berting Cobra. Dili ba? Apal ka nang mahibaw man si Berting Cobra nga si Kulot, mooy nagpasiata ba ni? Nga nagbansiwag ang iyong pangan nga Berting Cobra. Oh, simple. Ha? Nga nang wa ba rin utok si Berting Cobra? Aron sa ingon sa sihon, nga nung mitumaw manggihapon ng iyang pangan, bisan miyundang na siya. Ano na sa ikaw galingong pangutok? Malagmit taghimo siya og pakisusi. Kalabot niya na. Og basin, nasuta niya. Nga si Kulot ang utok. May tama ka, unano? Og sa dihang iyang nasuta, iyang gipanimaslan. Si Kulot. Si Kulot na tipi. Pero, basin pag sa wa pa siya matipi. Basin og nakatugan kini. Nga with your approval, ang pagpakalat sa pangan nga Berting Cobra. Unano? Kalawang ba sa imong analysis? Simple ra kayo. O kung nakatugan si Kulot, sa wa pa mamatay, ngayon niyang gisabutan ang pagpalutaw sa pangan nga Berting Cobra. Gipatay siya. Pagkatapos, aron siya makabahos. Kibot siya gusab ang imong pangan. Unano? Unano ikaw ba kini? Yes, ako amo. Ha?
Imo kong giisa si babaon. Nagkisi-kisi nga kong tiyan. Dahil, mura kong matang gamay nga imong gihagwa. You give me an idea, Unano. Yes. Amo simple analysis, pero dool sa tinuod. Saludo ko. Kanay mo, Unano. Saludo kay ko. Aray! Ako'y... Imo kong gibuyan ako. May akong pagkatagak. Ang akong Dool. kikul. Murag abaw. Doon sana mo. Diba? May idea. Oo. May utak ako. Oo. Doon sa Oh, tinuod. dool kay tinuod. Dool. May utak ka, Unano. May utak ka. Aligo na kita, Ara. Busa, manglugod na lang. Herbert, Kung nagpangita si Mr. Carpio kanako, labaw na kung nagpangita kaniya. pero Herbert, dagan ang iyong mga gaway. Nasayod ko. Kung paring kamunta na ko nga makalihay ko siya magaway. Apan kunwa na ikalikayan. Paring kamunta na ko nga ako'y muputol sa iya magaway. Herbert, Klaro kayo. Naaro siya. Ibaw ko, mamaro kayo ni siya. Dong. Ayaw kadlok. Parehas na ka na buhay. Sa, huwag kumibaw kung asa si Mr. Carpio. Mao ba? Sige. Arin ako. Buwangay. Nangingita ni Mr. Carpio. Patyon ka! Sorry. Nakaw na po di mo. Yes, sir. Okay, sir. Karon dayon. Asa ka? Gitawagan ko. May alarma. Shooting incident. Unsa? Ginoo ko. Bay, unsa na bay? May shooting incident. Unsa? Kumbati na. Kuyog ko. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.